Kausa ra yung pagkaon sa Kuya. Kuya. Asa si Oh. ate, kuya? Ate nimo? Tu ate sa baboy naglaom today. Love. Oh, Nga, busy lagi ka, kuya. Hintahan ti kag kapiya. Oh, nandito ka kusina. Ah. O tanawa ko dito pa niyo kay murag hilab ni tiyan ako nila. Kung say matimpla na today, timpla Ah, day. sige, ya. Oh. Wala na silma ni haday. Asam ni today. Pita ni ko asawa. Di na maganahan ni siya na ko mo. Atimbal hino nga iya ko bana niya. Lain mo ni kahos kape. Klaro, suwahay. Wala mo pagtagad ako noon. Hoy! Ano sa ka? Kuan ko sa bate. Naghabok. Di, di, ko kape sa na imo manghod mo magtimpla ng kape. Mo pay pag-abot gini nagahapon. Timpla ko kape siya noon. Ikaw, ati man ako noon sa magka nga di Ah, ko. mo say ampay nimo ay sim ko. Stilan ay pa inanay. Ikaw ba? Puti ka magidadahon na. Ana lang gid ko pa. Kibaw na ko eh. Ganahan sa kay ka mo inom sa kinutang. Ay pag inana oy. Eh. Kaya ako usawa may ko biyata na bawon lang tao. Manghod na nimo lang sa buka. Sige sige. Ka na ko usawa. Nagkaidaran, pati rin kasi siya pagka ugawa ko na. Ani gid tao day ka makidaran. Eh. Si Mo ni kamay. Ni kamay, no? Sige, kamay brown. Ha? Social, kamay puti ganahan. Sige. Tara! Unsa man na day? Ay, kape ni Kuya, ti. Akong gitimplahan si Ay, Kuya. tayo ma. Unaram na na yata na ni. Ah, sige, te. Ay, may kinutang lagi kang. Ano na day? Ah, Kuya, ara Kuya, oh. Salamat ka day. Ikaw naman. Sayo asa di mo naglihok-lihok ya ay. Are, are. Kung ano man nung ninyo hinoon kay maikog naman nung ninyo no ikaw naman nung himo Oh, sige lang, wala am sa kuya ang gibuhat, Kuya. sulugoon ni ate ni mo ani ikaw rin ba uwa mo tani ka ni babi ka nga. Naglaom sa tas baboy. Nya siya pa ni, adi siya nagkutaw nimo. Sabo ka. Ah, salamat Imuha, kini. Ah, sige, imuha pa kuya. gid nang ilaig sabot nga. Di kini Salamat siya dire. kini mo si ate nung rin naanan ko rin ba nga sayo buntag day iya gid kong timplahan og kape. Iya gid napakita kanunay ba ang mainiton kayo niya nga pagpangga na akong pagmahal. Gilang kay busy man si ate. Nya karon kay di na mo timplahin hinon siya akong kape hinon anakan unsa ta. Parehara na eh. Yung kinutang ako ah, parehara na. Bungot sa ako. Eh, sa una, si ate nimo kada buntag, pirmi jud ko niyang pukaon og kana ang kape ini tubig karon lahi na day pinangga lagi ko niya. Eh, pukaon ko niya litsik itlog. Bangon na litsik ka kay di ka mata patiran ko na imong itlog ron. Agoy. Nausab. Usab ni kapiha day nga init mo si kayo. Ay, na pa day kape bugnaw. Ang day sa no. Mainit gud. Saka yung kape bugnaw. Dili pa init ilaha dito ti pabugnaw Di. siguro. Mo na nakadaot sa Pilipino. Kay mag-inom og init pero pabugnawon gyud kay parang Ah, di na napainit imo. Eh, na na kape, dugay mo sa na malakaw min chinchin. Ako sige. Paboton ka na mo eh. Guys. Bastos ni mo ina ka magha. Animal ka ha. Kuya, init kayo. Sama na yung kape ha! Ma'am ne. Puti pagkabarata! Kasi ka timplahan eh! Chinchin. Ay, Saan na nagiging kapag mo sa may gitingking buta ka lang ang Unsa may mo timpla na. Day. Amin na og gamay puti unsa dito ayo day? Muna nagkadaot ikaw mo dili mo guni kay mo mo timpla sa kuha. Ah, marese sa nimo kay senyorito Hall kay ka. Ika kitimpla to. Uling mas pati, uling mas pati. Ah!